Kanindot dire. Hello, ma'am. Uy, taga Kipalili man eh. Yeah. Pamilyar, no? Pamilyar, taga-asa ni. Taga San Isidro, Davao del Norte. Pasig Islet. Wa? Maligo ta din hisa. Pasig Islet. Tara! Kulba kayo! Ayo, wow! Ala, kadaghan! Wow! Garang mga isda! Wow! Kadag ko! Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta! Karon sabay ta! Malagaw ta! Tara! Mag-tour ta! Hello mga dudes! Going to Pasig Islet! Hello! Kaway-kaway naman dyan! Mga kapamilya! Woo! Sayaw! Bitinyor! Bitinyor! Ha! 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 Sure, pero dito sa entrance. Sa entrance, kinahanglan magpresenta sa atong ID and vaccination card. Okay, sir, good morning. Morning. Okay, morning, sir. Sir, morning. Sulod na ko, sir, ha? Okay, nakapresent ako og ID and vaccination card. Good morning. Taga Kipalili man ka. Naabot ka diya sa Pasig Island. Sumana kayo. Sige, welcome. Tawag ka. Sige, sige. Hihiwa kini. Wow. Sa agianan pa lang going to Pasig Islet. Pasig Islet. Nindot na, yellow na. Wow. Uy, kanindot diri ang dapita. Hello. Wow. Uy. What's out? Sir Alan, dili-dili. Sir Alan. Surod na diri. Yes. Sa Secret Island. Okay, what's out? Sa ako ang kapartido, Reforma. Ato ang mabot na mayora, Nancy Sitoy. Ato ang Vice Mayor, Arnel Sitoy. Og sa ako magkobang konsyal diya, no? Flori Bilila. Dagdag Kape. Cons Rosario, Rosalyn Quistas, Pastor Paguta. Alia Jindirama mo Miss Universe. Dagdag Kape. Ako, Siloy Lamsi. Og si Cap Nida Villamor. Wow, arigid! Ang kagwapo sa Pasig Islet. Uy, wow. Yan, po di ay diri baligya po di ay. Sir, hello sir, good morning. Oo. May protein katin sa mga ring magdahan. Wow, murag sa Thailand. Wow. Vietnam. Wala mo'y palit, wala mo'y mga Wow, good morning. mapalit dire. Walay balik niya dito sa Pasig. So ang kani siya ang pambuot magbiyahe ni dito, mag-up diri ra gyud. Muna mong floating cottage dire. Dili siya pwede floating cottage store. Oh, floating cottage. Dito sa Pasig Islet ra. Kung makita ninyo mo adto ta dira sa islet. Wow. Sa small island. Yehey, larga na kami to Pasig Islet. Nagpabot lang. Oh, yung. Yehey, shout out sa mga taga-Kakatsu dira. Pasig Island, Astram, I love Davao del Sur. Wow. Pasig Islet Aqua Eco Park Resort. Halalala, kanindot. Sir, welcome. Welcome to Pasig Islet. Welcome everyone. Yeah. Wow. Kanindot dire. Hello, ma'am. Uy, taga Kipalili man eh. Yeah. Pamilyar, no? Pamilyar, taga-asa ni. Taga San Isidro, Davao del Norte. Pasig Islet.
Wow, white sand. White sand apa? Receiving. Diri receiving area. Wow. Hello ma'am, good morning. Thank you ma'am. Hi sa akin. Sinai. Wow, look me. Oh, thank you. Buwan na kayo sa natin. Nice, nice. Kini ang wow. Tubig nga puti. Perti kasinaw. Naay mga sa mga ligid diri. Uy, kanindot diri mga dudes. Sinaw ka ng limpyo ang area. Wow. Hayahay, hayahay. Lami-lami siya. Ikaw matatanggalan. Ano po dito? Ay, ayos ito. Basta nindot ang view diri. Nindot ang island. Hayahay. Solemn ang place. Pwede ta mag-meditate. Uy, kanindot sa tubig. Nindot, no? Oo. Mga area nga bawal Managat. mangungot, mangungot sa panadira sa mamasukay. Ano man siya? Bawal ba kayo? Dapat gawas lang dito ka anak. Pag nakamusulod na rin, dakon ka nila. Mo nang daghang isda. Uy. Tanawan ninyo ang isda. Nakita ba dito, no? Magkadagan sa isda. Nag-isda eh. Puti-puti. Alaw, Davao del Sur. Maglapit ito sa ligid. Diri o, pag TikTok mo diri o. Kanang lakaw-lakaw. Tara ka, bugera. Face of Pasig Island. Pasig Island man. Ang ilang cottage o. Diri nga side, makita nimo ang Mount Apo. Wow. Naay ko ang diri o, pancake. Pancake sa kuan sa Jollibee. Pancake. Wow. Wow ni wow. Naraman diri sa Pasig Island di ay nga duo lang kani nga dagat, kani nga area. Sige. Salamat Ginoo sa safe travel. Ginoo, salamat yung sa kini blessings na tawag ng taga. Sa makanan siya. Hindi ka ng Ginoo ang mga pagkakulo. Panalangin, pinasinan. Anak ka si Jesus ng Ginoo. Amen. Sana Thank you. Kainan day to you. Ay, tama din. Uy, labi ni mauna nitong, unsa ganito atong gisabaw, unsa ito katong taas, unsa ngalan ani? Naranak ko. Basta mauna ning sabaw. Tapos mga sinugbang. Barakuda. Kalami inilaw na ano, katong Dalagang bukid. Ang kaniyong sinugbang? Pukul. Pakul. Pukul. Si Pukul. This is it. Yan. Hello yan. Salamat taon pag-atuman sa ato ang pamahaw yan. Yes. Nabutan na gid kaya. Dudes Torta. Dudes. Yes, Dudes Torta. Oy. Ang maestro. Ang maestro mo yung nagatiman. O ang atong kapuso. Ay, kapuso. Good morning. Kapuso, good morning. Mauna ning kamot og sugba, ihaw og manok. Wow. Sabaw sa isda. Manay kuan matasan sa mga Ilonggo. Yes. Kung may bisita. Ate Manon. Yehey! Go Ilonggo! Go! Sige mo ni si Kapuso, Franz Timbal. And si Sir Arnel Timbal, teacher sa Mabantang National High School. Maoy nagluto. Nami lang taon. Kaon sa balas.
Suro yun sa nako dayang Pasig. Yang, apil yang. Yang, sabi nila yan. Suro ito sa Pasig. Tapos si function hall. Pwede dito diri magkuhan ang mga programs. Oh, white sand po diri oh. Pagka nice, uy, na-volleyballan mo. Ang problema na to karon ang bola daw, kay walay bola diri ang parintahan na nga buslot. Kinahanglan mo palit daw taog bola sa gawas. Una makadula. Uy, kasi na yung flya. That's a view. Diri at bang na to ang Mount Apo. Dagan po magpahangin-hangin. Kanay sa place. Nayon sa? Yeah. Mga dos karon, it's time to swim na sa Maita. Maligo ta dinhi sa Pasig Island. Tara! Sa Maita! Cool ba kayo? Ayu, wow! Ala, kadaghan! Wow. Garang mga isda. Oh, kadag ko. Mga oni sa kanon. Murag zebra ang color. Ingana po dito sa kuan, sa kanang sa Palawan, ganun pan among ginaana. Ang magpaduol sandra. Lao ganun. Diri, oo, diri man gud ako no, kay bawal mangisda mo sulod dili pwede magsulod. Oh. Diko opi. Di ka pa mo ba? Nami dito no, ay kanon pwede. Iparayo sa kon, may basta iya itlog mo yung kabisog mo. Dara, oo. Dapun pud ka. Bawal daw diri. Mga babae. Boy, bedo laki anong dalagang bukid. Swimming time. Sir, ay sir, taga-diin ka mo sir? Taga-diin tinyo? Taga Marbel, ayaw pa. Malayo kita na. Malayo gali. Pila ka mo kadlaw di? Mapuli man. Ay, gali. Mag-overnight. Pila. Budli mag-overnight magabian na. Gani man, masunburn pa ta. Te pila ka oras travel nyo from Marbel to ano de? Ay gali, ay rapid lang man gali. Gali lang man gali no. Wow. Diyan sa Agi? Oh, sige, shout out ko baby. Shout out din sa mga taga-Coronadal. Hindi mo sige lang, member lang Japon. Shout out sa mga amigo na mo kung makita nyo na sikat na kami. Artista na ka mo. Ari na ka mo sa Wawawin. Sige Shout out sa amigo na mo nga may kaupag kayo napatay baboy nila. Saan napatay ni Haw? Oo. Nagbigti? Ay, narasan? Kulang sa utong. Sige. Nice meeting nyo. Ato ka tuwa-tuwa doon. A few moments later. Hello mga tod, sumanagyod kami diri sa Pasig. Karon mo ulit na punta.
Ayo, bangka time. Tuh, balik sa Batu. Ako lagi nasa tapo. Temple Run. Sama na. Meanwhile. Ay, shoutout me diri sa taga Santo Tomas may. Santo Tomas National High School. Hi, sir. Yeah. Santo Tomas National High School. Shoutout guys. Yes, thank you very much. Shoutout to advisor. Shout out sa ating mga sa Saudi. Yes. Kay Sir GC lang siya. Yeah. This is Kim. Estudyante na ko ni sa una sa elementary karon pwede nang dako. Yeah. Asenso Kim. Yeah, hey, human na gyud kami og lagaw sa Pasig Island. Ako magaingon, pagkanindot og limpyo gyud sa white sand nga island. Na-appreciate jud nako ang ilang pag-atiman. Gibawalan ang pagpangisda duol sa island. Maong ang isda magpaduol jud kaninyo nga magtapok bisan kamo daghan. Maong lagawon ta ang Pasig Island sa mga kasilinganan. Anton sa sunod nato nga paglagaw, uban ni kami, sabay ta, malagaw ta, magtour ta. Pero sa pagkakaron, bye-bye! God bless everyone.